Hi guys! Naabot na gud mi sa area. Nga gusto na mong puntahan. Gusto na mong adtuan sa among mga nadungog na mga posting sa kailaing social media na ang campsite sa Mabini, Bohol ay ang pinakamagandang makikita na tourist spots diri sa Bohol. Located ni siya guys sa Mabini, Bohol. Nganong gwapo siya kay mao ni siya nay mga lake. Nya sa lake mismo nagsubay or naapoy mga bungtod niya. Kani mga bungtod ani naay mga lake. So mo ni naka himuog nice nga view niya. Kay ang bungtod naay tubig nga nagpundo. Mao ang gitawag na lake nga nahimo siyang viewhan or mahimo siyang lake view sa mga turista. Andara. Oh, diba? Nice kaayo. Nice kaayo. Naidaghan diri nga mag kanang kanabitang mag prenuptial. So diri nila paghimo ng mga prenup nila. Kay di good kamahayan ang view. Kay sa atong kanang mag prenup mo gud ta. Mangita gid tag nice view sa atong mga pictures nga kuwaon. So liman ka diha akong ipakita sa inyo ang diha banda kana mga bungtod na nga murag siya ni banig siya nga nagbawod ang bukid. Nagbawod ang bukid ana. Anya. Palibot yun na siya, palibot. Anya karon sa maong ilalom aning maong mga bungtod na ay tubig nga nagpundo na ay lake nga maoy na himong tourist spot sa mga gusto nga og mga nice view nga para sa mga picture. Okay, so diri pud sa Pikas mao gihapon mas dako ang iyahang lake ari. Muna and then natin nakita diri na unsa man ni siya naa siya mga camping rules. So buti pa sabot pwede mag-camping ari pero naay mga sundon na naay mga i-follow ng mga rules. Keep surrounding clean, play games, be safe, drink healthy, be responsible, make memories, roast marshmallow, enjoy your camp experience. So campsite gid siya. Diba? Okay.